Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao ni ang sumpay sa atong drama. Home ni Marua. Lain pagduda ko ini. Lain pagduda ko. Unsa may mong gidudahan pa? Nagduda ko nga. May kidnap yun sa imong mga anak. Unsa? Pero, anong ilam ning gibuhat? Ha? Pa? Dili man yung taon ko dato pa. Wa man taon ko'y kwarta nga ikalukat sa mga bata, pero anong ilam mo ning gibuhat? Mao kini lang may bawang ta. Mabalik ko sa kapulisan. Ako ni paybaw ang pagkawaosab ni Mona Lisa. Wa man gid pantay og bata din here. Pa? Ako mo na? Oh, nga bang miapas ka man ako din sa ubos, ha? Mabughat ka na ng imong kalaki, Marla. Bahalag mabughat ko pa. Ang importante nga makitaan ko ang akong mga anak. Unsa mga anak? Pa, Edi, dili kay si Miguel lang ang nawa. Hangtod si Mona Lisa nawa sa... Unsa? Unsa ko di ay? Pero, Marla, unsa ba? Wa ka ba gidudahan nga mo'y bikuha sa duha mo ka anak? O wa ka ba gikaway nga posibleng makabuhat ni ini? Huwag ko'y gikaaway nga mga normal nga mga tao pa. Oh, ha? Di na ko gusto magkunauna sa nangagi. Pero, gusto ko ang ako buhat ron at ang ako duha ka anak ba itong pagitaon pa. Sige. Okay. Bagi ko. Magbuwag lang kita sa pagpagita sa duha mo ka anak. Aron dakotag lugar nga masusi, okay? Kailangan magkita na to. Ngayon mo masigit ko makabantay sa pagkuha sa akong anak. Marla! Marla! Oh, hi, Miss Marla. Sa mo tubag? Iapil ka siya sa pagpangita nila ni Mona Lisa ug Miguel. Musa ka na nagkustaas. Mag-ilis una ko. Ug mupadayon ko sa pagpangita sa duha na ko mga anak. Kiduo ko. Sa maningin tabo Oh, kamingaw ba? Sa mo kay angin ang buhaton ini. Aron mabalik ang mga bata. Oh, uy. Sumaron. Hilak ron sa bata. Oh. Hilak ikaron sa bagong nataong bata. Ug murag naagi kan sa kwarto ni Mona Lisa. Ako ning susyon. Oh. Si Mona Lisa. Ug si Miguel kining niya sa kwarto. Nahinanok man ni pag-ayo si Mona Lisa. Oh, si Miguel. Kinahanglan mapahilom na ako siya. Miguel? Miguel, anak? Miguel? Baby? Di man taon ka, ha? Nganong may anong sa mong ati Mona Lisa? Oh, Mona Lisa? Anak? Mona Lisa? Pagmata? Mona Lisa? Asa ka magkapangitaon ng akong duha ka anak? Ang akong suso. Migutom nag maayo. Gigutom na gitunog maayo si Miguel. Basa na akong dugan sa gatas. Kinahanglang mag-ilis mo na ako. Unya mabalik na kong lakaw. Aron mangita nila. Basa na gid kay ko sa sigot ug sa gatas. Mag-ilis na ako. Una ko mula ka og balik. Oh. Unsa man na? Hilak sa usa ka bata. Oh. Si Miguel. Yan si Miguel. Miguel. Miguel, anak. Murag nagi ka sa mong kwarto ang hilak sa bata.
Iya nga tong anak. Nganong kalit man sa ikuha? Isa may kuha niya, ha? Kinsa? Kalma Kinsa, lang. Gabriel? Kalma lang, Marla. Wa ka na'y angin kabalakan. Kaya nakita na si Miguel. Kung mao na, si Mona Lisa na lang atong pangitaon, Gabriel. Di na sa nato siya pangitaon. Kay, ni anong sa ato. Unsa na yung gipalamti, Gabriel? Nawa si Mona Lisa. Ni anasal si Mona Lisa. Ug kauban sila si Miguel nga nabalik. Hain ang akong anak. Hain si Mona Lisa. Tuwa siyang lawak. Mona Lisa! Mona... Oh. Ano? Oh. Nahinanok ba si Payo? Oh. Grabe kit nga pagkahinanok. Naon sa man ni siya? Nga pwerte bang hinanok ka? Murag hapo kayo ang yan naong. Mona Lisa? Mona? Naunsa man ka? Diin magkakikan, anak. Ha? May mo pag Anak? imo lang una sa pasagdan. Oh. Kaya nainunok pa siya pag-ayo. Pero Gabriel, kinahanglang mahibaw kita kung diin sila gikan o kung anong kalit silang nawa. Marla, tanaw si Mona Lisa. Ang yang tiil, tanawa. Nagkalapok pa ng iyang mga tiil. Husto ka. Nagkalapok kini. Buot ipasabot nga milakaw siya o nagtiniilang siya. Pero, diin man siya gikan. Mausa niya akong gikahibod nga anda. Kay, kalit na lang akong nabati ang hilak ni Miguel din sa Soja ang kwarto. Ug si Mona Lisa sad, pwerte nang nakatug. Ato siya pukawin. Ayaw, Ato siya pukawin. ayaw Marla, ayaw. Pasagdan lang una nato siya nga matug. Kita mo, burglapoy kayo yung naong. Doon na lang ta sa kusina magpaabot nilang papa. Unsa? Dinhin na si Mona Lisa pag-abot mo? O pa, ug nakatug na siya maayo. Ug nagkalapok ang iyang mga tiil. Buti pa sabot kami lakaw siya nga nagtiniilang. Yun sa mainyong pagdula nini, ha? Ambot lang. Dili ko gusto pa kung nahuna og bati. Gusto gid ka. Bulos nga positibo ang angay mong una-unaon, Marla. May pagduda ko. Ha? Unsa ka na, Papa Maning? Dili pa ko sigurado sa kong pagduda. Ato na paaboton nga magkabata si Mona Lisa. Aron ato siya mapangutan kung diin siya gikan. Sige, paabuto na to nga magkamata siya. Og dihaon na mo, akong bantayan ang akong duha ka anak. Samtang nangatog. Diya ka lang sa tupad ni Ate Mona Lisa, Miguel, ha? Anak, Mona Lisa. Unsa naman sab kining nahitabo nimo? Nag-sleepwalking ka ha? Ug imong kita si Miguel? Ha? Oh, misi ka siya siyang tiil. Mona Lisa, unsa ka nagibuhat mo, anak? Ano na sikak-sikad, ha? Hununga ka na. Hununga, Mona Lisa. Mona Lisa, hununga na, anak. Anak, hununga na. Marla, naon sa ka? Ganong nagsingit mo Gabriel! singgit niya. Tanawa si Mona Lisa. Pahununga siya siyang paglimbag. Pahununga siya, Gabriel. Pahununga siya. Mona Lisa pagmata. Mona Lisa. Anak, Mona Lisa. Ayaw siya hikapa, Gabriel. Okay, musamot siya paglimbag. Unsa? Maulera ka na siya siyang gibuhat ka ron. Suwito ko, ana. Tungkol kay, mao ka nang mahitabo mo sa bata ka pa, Marla. Nahibaw ko. Wa siya minumduman sa mahitabo niya kung magkamata siya. Sama ni mo. Musa, kinalambantayan lang siya kanunay. Papa Mani. Papa Mani. Marla, ipaghilat.
Di mahimo nga magpadaog ta sa mga pangitabo karon. Pero biliwat ako si Mona Lisa, Gabriel. Dili mahimo nga mag-antos siya sama sa kong giantos. Pero wa na tay mahimo. Gawa sa pagdawat sa mahitabo niya karon. Sa mahitabo siya mong anak. Upang daman tang umaabot. Nahadlok ka sa pa nga masubli ang nahitabo sa unang panahon. Oh, Marla. Pero Kinahanglan mausab ang among anak. Di mahimo nga musunod sa tunob ni Marla si Mona Lisa. Kinahanglang malimpyo ang lawas ni Mona Lisa, Marla. Gabriel. Lolo Paulo, Gabriel, sunod ka na ko. Doon na ko isulti ka. Pagdali. Lo, mahimo magmamati sad mi. Excuse me. Mukuyog ni Lo. Si Gabriel na ang musulti ka ninyo. Bantayin ninyo ka ng imong mga anak. Ayaw sila gibuwag sa imong pananaw karon. Gabriel, dali na. Anilan tayo laom sa kaoy magsulti, Gabriel. unsa naman sa nga atong istoryahan, Lo? Gabriel, wa pa mamatay si Marua. Unsa? Mao ka nang gibati ko. Wa ba siya mamatay? Mao nga apektado pa ang lihok sa inyo gana. Unya, Lo. Unsa may among buhaton ningi? Kinahanglang mamatay si Marua. Ha? O kinahanglang malimpyo ang lawas sa mga anak nga si Mona Lisa. Unsa man sa paglimpyo sa iyang lawas, Lo? Tangtangon ang suso sa demonyo nga naa siyang ilok. Unsa? Mao lang ka na ang inyong sabutan ni Marla. Kinahanglang mawa ang marka sa demonyo nga nasa lawas ni Mona Lisa kay namiligro ang iyang manghod. Unsa? Papa Maning. Hangtod karon wa pagid mo mata si Mona Lisa. Kinala magpaabot ako nga kanus siya mo mata. Huwag kita na mahimo sa pagkakaroon gawa sa pagpaabot. Pa, unsay sinugdanan nga naingon ko ni ini sa unang panahon. Nagsugod imong kausaban sa diyang nangadto ka buko sa ka-museum. Ug may nahikap kang karaang mga butang nga gituhuan na mo nga butang ni Marua sama sa sudlay. Ha? Ang sudlay? Ang sudlay tuwad ni Marua. Nakainumdum ka ba kung hain ang sudlay ni Marua? Ambot. Nalimot ako pa. Dugay na kining nahita po. Kinalang mainumduman mo ang karaang sudlay ni Marua. Pero nakasiguro ko nga nabalik ni nako pa tungod kay giuli kini ni LG nako. Mao ba? Pero wala ko mahinumdum kung hain na kini. Sa Villa Alpamero, basig na hibilin dito. Pero di na ito kini madumduman. Tungkol kay nasunog na mong Villa. Gipasunog yun ni Papa Ede. Oh, Pero kung tinuod ang imong gisulti nga nagsugod ang akong pag-sleepwalking human ko makahikap sa maong karaang sudlay. Kinahanglang mahinumduman ako kung hain kini nako mabutang pa. Marla, Oh, magsulti ta. Gabriel. Pamaning. Mahimo bag ikaw lang una ang mubantay ni Mona Lisa nga natug. oh, wala problema. Ako na mabantay sa bata. O pagsulti ka mo duha. Kung sa angay ninyo buhaton. Sige pa. Salamat. Unsa pa karang imong pakigsultihan ako, Gabriel? Ato ta sa gawas magsulti. Sige na. Sulti na. Unsa ka nang imong gustong pakigsultihan ako, ha? Marla, kuan. May sulbad si Lolo anang netabo karon ni Mona Lisa. Unsa? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.